Nasakitan na po si Maria. Daputan mga nasakitan ka Maria. Kanaan ang dugo-dugo ng kinalamian. Paborito ba dyan ang salbi ng dugo-dugo? Gawing hilak de ka Maria. Kinsa ka po. Welcome to my vlog. Then na po ko sa CR guys kay kadali-dali po po sa akong camera kay nakita na ko si Ate Midilin nga si Ate Midi nga nagamap. Unya mo ni ang SGS na mo diri sa Luyton nga kinagawa sa kinagwapahan, kinasiksihan, kinabutanan pa jud. Te asa di si Kuante? Si Ate Mili. Nangugos o bata? Anak ni Arnel. Anak ni Arnel nga kanang SGS sa una, danara sa Bikiri. Anak nila Nicole Ungkog. Shout out ko nila Nicole Ungkog, nagkugos ng bata. Totoo ay kinagusgang ninang nila rito si Ate Melissa, tuag ang ising-isi turon. Anja, mukaon turog taman kay kinagutuman ba yun yung mga ugos? Gawa di kay kugos ti. Ay, o, dahil kuno. Asi si Ate Cory di ay. Sa maura ko po ito guys, ako na po siyang vlog. Kay gamap-map man, makita ninyo kung unsa siya kasiksi ang gamap. Ay, dala po si Kuya Fortune! Sakpan na po si Kuya Fortune. Tapos kay Ergon, Kuya Fortune, kay kinaigangan. Mo to si Kuya Fortune, mahadlok na siya kay kamera, ba na unsa naman si Kuya Fortune. Nana po si Ludimir Duroy, kay ba ko Ludimir Duroy magpagwapo na po ka dire. Kay ba ko magpagwapo ra mga mudong ra mo siya. Unsa ka nang kung gusto mo mupalit og mga online ari laman mo ni Ludimir Duroy kay tagaan niya og mga basta mo post na galit na siya og mga suke, mga bishi, si Ludimir Duroy na nga. Nanag-iing ko na dyan ni Ma'am Jessica, Ma'am Jessica mo na mga bishi o dyan. Nanag-iing man siya. Nagama po lain si Ma'am Jessica, mga suki lab na po diya. Sudah pula itu desain film. Sa karon kaunsa man siya tugaya man na human pagigi. Yes, sir. O sa kuot. Ja, naliman ba day kag magmap ka nga naapoy ka suroy-suroy. Di ka hata magunawan aning map ani. Pa ba ko musod na po kurun taon-taon guys kay duty na. Ini usah saya Kinsa na? Ayo duduk ore. Unsa guys wa dayon si Mundi kay mauwaw man ang siya kay mahadlok man sa pakitaan. Vlog. Mahadlok pa na silang kamera ha. Hindi ganahan musika. Ari na po ito, ari magpagwapo. Una po, sir. O sige, musunod na po. Kasi guys, basta mo upot na galing ko sa Luyton. Ani dyan ko diretso, kay gawas sa magpahangin. Ani ko manghinamin kay para makita niya itong kurma. Sana, guwapo na batag at makawiyab na tani. Si Ate Midilin, sige rito na siya map-map. Sige, sunod-sunod sa tunog. Ako mo po'y magtunog-tunog. Basta isa na mong mapan. Ngani ka pasensyado ni si Ate Midilin. O, pila edad mo ron, te? Naibanat, te. Ito sa samar ko niya ng bana. Kung sa tiwa na mo, kita-kita, tiwa. Suwa na, naukay, dete na. Lawa-lawaan na naroon. Nalawa-lawaan na kay pila na kay lockdown unsa. Susudawa ko kami nawa sa mong banat eh. Patay wa mingawa kay nalingaw ra man siya sa trabaho. Lamin ta tunaso ta Melissa ani kay magsigit og ngisi. Oh, sige pag binuangan ra man ko nimo sir. Bitapag mo na nako guys kay musot na ko.
Hi, te, Ate Kure. Mo pa rin si Ate Kure. Sana ba mawa na rin COVID-19? O, tinuod dati kaya maging normal lang tanan. Para normal na tanan. Oo, 30 oras, insakto na. O, dako na tagsweldo tina. Oo. 500 na. O, nalimay pa kaya ka ng 500 na tagsweldo. Unsa? Ngani kakuha ning grabe ning mask niya Ate Kure, o. Kay dubli ka do. Napay face shield, napay face mask. Dubli pa. Kung sa mamako na si Jaron kay gikan man nato ka ibabaw ng inlog. Kaon jud kay Uy, apil mo po mo siya. apil dani ti. Sa pagkor ko guys, usod na ko bye-bye. 2 hours later. Hi guys, na maniud to tang tanan sa nako rin nagdagdagan ko kuha og cellphone kay namuot ko ni Maria. Teka si Maria, nagsubuan na siya og dinuguan nga kinalabian ka star. Unsa karon kana si Cons, ipakita niya giyahan katong iyang uyab ganay lain ba. Nasakitan na po si Maria. Kapuslan mga nasakitan ka Maria, kanaan ang dugo-dugo nga kinalamian. Paborito ba dyan ng Salvi ng dugo-dugo? Dahil hilak di ka Maria, kinsa ka ko ang sakawan niya. Ato ko na ipakita balik. Katong Diyan ay katago-tago. Oh, mauni bajiha. Ano kanang uyab sa iyahang unsa na mao ni kabit-kabit ni bana ni kuan. Nawa man. Mo na murag Ruben Padilla man uyab mo nang sakitan ka. Kapag pilmiro kusog na siya galamon-lamon karon pagkakita ni nga gizag uyab nanay lain. Nagkaludya na sige na ginutubig mura nang nabuang. Kan ang dugo-dugo ba paborito ba ganan nimo? di ka salpin isi? Ingo na. Ikaw joke ra to mo ah. Ang yape si Maria kay kinalamian ba? Oh. Oh. Naliman ba de kanitang Ay, Ulma. sige. Ano na to? Mo na nawahi og kaon kay dugayan man nakaadyo kay hindong pa magsiad ba o sige waswasan. Namo ko na siya giwaswasan mo kay ba giwaswasan ni ijang lubot ba o ijaha ba. Mo nang dugay ka humagkaon. Plus, isamot pa dyan kay ipakita picture nga ijang uyab na nailay uyab. Isamot o kaluja o kaon mo lang. Imbis nga katunga nag dugo-dugo awan na noon. Hindi na basta-basta na si Maria kakusog na mukha dugo-dugo. Mo na yang kinaon karadlaw di ba gahapon mo sudan dugo-dugo ko. Oh. Ako to kami ni Sir Jam. Ano to? Tujo na naho kay para makita na si Mungeg sug unsa ka papalit-palit ra ba kag sudan kung pilmiro sa Pwede puso. Ano wala ka nagkakaroon? nasakitan ko kil ikaw kuno nay uyab yung uyab dai lain di ba ka makaplato ra imong kanon ay wa man day ko uyab no nang di palit ra kog sudan Wow, di amang gud si akil ari mo tanag wa manawa kuno ko pera sa mo na magkuindong sa mong opisina itong ila mong kananan kay wala ako katawa si Ponce ha? Ang buang mo Di matukan ka may rin na. Dali ka nga. Itu lagi itu. Bisa rutin ba doon? Lagi yang aneh.
sila mo. Asa kan sir? Matug na si Agi. Sige, may katawa-katawa na natug na si Agi. Kasi puspusan tani kadugoyan na gabinanha taan eh. Ak. Ipusan ni mo sir? Ipuso yung makita ni mo kagwapa, ana. Ako panimuno si Carlo ba, waman na iyam. Carlo! Maria Lina. Si Lalay, rapabujahan ko. Itawag ko sir ha. Imo na i-post.